everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember, darling, all the Basta lagi, pangitaon ko gina iyang kabit. O kung imo nang mailhan ang iyang kapitan sa may buhaton nimo. Oh, mangambot lang ko. Pero, naman ko'y pistola pirmi sa bag. Oh, mabuak yun ang o inimbayhana. Ha? Ang kapit ni Justin ang imong bukan sa o? Oh, waslan man. Ako lang si Justin. Ako lang siya. Grabe gid ini mong gugmahaan ng Justin, no? Ambot ba? Ambot ka doon sa inaan ng tawhana. Nga dili man ako siya mahimong buhian. As in, di na gid nimo siya mailisan og ulitaw? Dili na. Basta lagi. Gubot naman gid ni ba? Pangitaon gid ako ang babae nga iyang gikabuangan. Oo, okay lang. Pero mas maayo nga si Justin ang imong patug-anon. Lami ra bang kumuton ang naong sa kabit unsa, no? Mao gyud. Kinahalang ari na ako magpakasal si Justin. O pakasal gid mo. Aron ikaw na manag-iya sa hingpit ni Justin. Mao bitaw nga nangandoy kit ko nga mamatay na iyang asawa. Excuse me. Unsa man day plano nimo sa asawa ni Justin? Oh, kung makita na ko siya, malas siya. Pero mas may tingali nga imong ilhon ang babaeng gikabuangan ni Justin karon, Mara. Mao na nga akong buhaton. Panidaan ako ang lihok ining Justin. Ayaw na gina siya hatagi gintang nga makasibat nimo. Kinahanglan nga pit-a siya kanunay. Kay kana ra ba mga lalaki nga dunay kabit? Dali kay nang makahimo og mga bakak. Dali kay nang makaimbento og bakak. Husto ka. Sige. Salamat sa pagpaminaw sa akong problema, ha? Bantayan ako ang lihok ining Justin. Thank you. Uy, sa pa yan, Mara. Sige, Kathy. Mubalik na ako sa mong kwarto. Salamat. Sige. Ha? Pati yun day ko nimo, ha? Aw, magkagubot sa mong samot karon. Di ta mahatag ang pahuway. Saom na ko pag-ikyasgi ka ni Mara. Nasukot ang hinuog maayo na ko. Mura ra manig buang bayhana ko. Mo na masukot. Oh. Nag-iilos man ka? Muwato na kasi mong kabit? Mara mahimo ba? Ayaw na yung nagdaka. O ganog dili man ako dakon. May mikis ni mo sa liog nga babae. Di lagi na babae. Bayot na. Oh, motuon ako nga bayot as Robert. Kung imo nang iatubang nako. Oh, sige. Wala yung problema. Ako siyang kuhaon. Moban ko nimo. Oh, sa? Mana, mukuyog na ko nimo sa tanan nimong lakaw, Justin. Mara. Romero, hangtod ka nus aman ta magtago din eh. Magpaabot na sa tawag ni Carlente. Maumay ang instruksyon nga mutago ng una ta. Nabi na karon nagisugo ni Mara sinutimoy nga pangitaon ta. Dili gid tingali ko nila hunungan ni Mara hangtod nga mamatay ko. Uy, te, kana gyud ang dili gyud nato tugutan te. Nga mapatay ka sa panuway. Ngiga gud. Sila di ay mga demonyo ang mudaog. Ha? Pero Romero, ganahan ako mo balik sa bahay. Te, Gusto kong makigsulti ni Jerome. unsa? Ay te, ayaw na te ha. Uy, nanawag si Carlin te. Hello, Carlin? Hello, Romero. Kumusta naman mo diha? Mayaw kay nanawag ka Carlin. Nagkasulti mi si niti mo sa cellphone. Gisuhulan di siya ni Mara aron pangitaon mi sa ti Alice. Dautan na og plano si Mara. Lagi? Mura mo nabuang bihana eh. Nabuang si sa gugma nga dili para iya. O niya, be, pagsulti mo ni Ate Big eh, gusto siya mapauli ko sa inyo. Ha?
Ayaw! Di mahimo, Romero. Mamiligro si ate sa bay. Magigsulti ko ni ate Bay Romero. Dili may mga paulo siya dito sa among bay. Hello, Carlin. Ti, ayaw pagpauli. Upang mahuman ang mga plano sa mga demonyo. Gusto kong atubangon na si Mara o si Justin, Carlin. Ayaw una karon ti. Paabot ako. Mupauli ka na diri sa ato, Carlin. O ate, mupaulit na ko. Pero sa sekreto nga paagi. Kakanos Hapit na ate. Paabutan lang ko diha. Ha? Sige, bye. Kamay na lang ang kuwang ate. Kamay na lang jud ang kuwang. Oh, may naglagupukikan sa kwarto nila ni Mara. Dili ka mo na ka nga dili ko kauban, Justin. Buhi lagi ko! Sige! Sige, lakaw yun! Kay sundan ti ka bisan asa ka! Saan mo kamara, eh? Ikaw ang makatubag ng pangutana ni mo! Dili ka mo sugot kay ilisan ko ni mo, Justin! Kana ang ibutang sa imong utok! Hasula ni mo, eh! Hasulan ka na nako! Kinaan naman kay bago mao ba? Unsa man, mas gwapa na siya kay nako? Mas maayo ba na siya nako sa kama? Ha? Mas tinut mo na siya lawas nako? Ha? Mas tinut mo na siya lawas nako? Mara! Anong naghubok ko? Unsa man, mas tinut pa naglawas nako, bayana? Hilong, oy! Wa ko ilaing babay! Wa! Ayaw pumakak! Ayaw ko pinoagi! Mamuglo! Buhi ko! Buhi ko! Makailagig ka ko na ako na imong luiban! Aray! Mara! Ikaw oras mo ni mo akong naong! Animal! Misupra ka na, ha? Misupra ka! Wa man gani makahimo sa pagbugdo na ko si Alice. Nga ako tong legal nga asawa. Ikaw na hinuon, nagkabit lang ka. Karon, may gawas ng tinuod. Kabit na lang ko nimo kay tuna na makilaing babae. Ha? Kinsa magyad ni? Kinsa! Buhi lagi ko! Kisek! Balik na ni Justin! Balik! Animal! Subla ba yan? Ay, Justin! Oh. Ano saan magaling sa kwarto? Gabitan ang cellphone, ha? Ha? Justin! Manawag ko ni mo niya. Wow! Agresibo daw, Hanada. Bisag tuol lang among kwarto ni Mara. Ha? Lisod yun din ay. Gusto siyang duminahon ang akong kinabuhi? Okay. Sakyan ta kasi mong kabuang, Justin. Way sukod sa bawas. Alice? Ate Alice, kana mo'y itahod ni mo nako. Ate, may tuyo ka? Hain ang imong inahan. Kuan, nang labas sa luyo. Jerome, kinalang hatagan na og katapusan ang ato mga pag-antos. Unsay buot ni mong ipasabot, Ate Alice? Romero, hatagi ra siya og ballpen og papel. Ate, may chat ha. Arya. Unsa may akong isuwat diri, Ate Alice? Isuwat diha ang imong testimonya sa pagsugo nila nimo aron gub-on ang akong dungog isip asawa. Do, ikumpisal na diha. Do, ibutang diha ang tanan nimong sa. Ang imo lang pinirmahang testimonya ang akong gikinahanglan, Jerome, aron malimpyo na ang akong pangaan. Kumpisal na diha, do. Kundi ka gustong palupaluhan, tika. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!